Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang kaalam ni Solomon. Kani kunong kaalam sa Dios nga mao ang Espiritu Santo, dili jud kuno ni lisod pangitaon, dili isad lisod kat-unon. Unsa may kalainan sa kaalam og sa kahibalo? Ang in English sa kaalam kay wisdom. Ang in English sa kahibalo kay knowledge. What is the difference between wisdom and knowledge? Wa mo kahibaw? Ang kahibaw, tagaan nako 100,000. Ay, 1, 2, 3, 5 ray limit ha. 4, 5. Awa na. Forfeit na. Ang wisdom, dili na ka kinahanglan magtuon. Ang knowledge, kinahanglan jud ka mo eskwela. Mao na kanang na professional, sama nako, na professional pod ko, kanang naay mga degrees, kanang naay mga doctorate in academics, kana sila tanan nakaabot na na sila og knowledge. Pero not automatically nga naa sila'y wisdom. Ang wisdom, pwede makatunan sa wa mag-eskwela, bisag kinder. Mao bitaw si Kristo, full of wisdom, nga wa gyud ka eskwela bisag grade 1. Ang mga apostoles nga iyang gikuyog, most of them wa say mga grado pero full of wisdom. Bi karon kamo, unsa man mo? Full of wisdom or full of knowledge? Unsa may gusto ninyong dad-on sa inyong kinabuhi? Knowledge or wisdom? Ala, patay mo diya. Unsa man say kalainan sa abilidad sa tao nga naay wisdom o sa abilidad sa tao nga knowledge ray saligan? Ang naay wisdom, makahibaw siya unsay umaabot with certainty. Makasiguro siya unsay moabot. Ang naay knowledge, makasiguro siya og unsay naa na, kanang niagi na ba? Niagi na. Pero ang naay wisdom, kahibaw na siya unsay moabot. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang lima ka dalaga nga gitawag og maalamon, nahibaw silag unsay mahitabo karong gabihiuna. Nahibaw na silang daan nga malangan gyud ang pamanhonon. Mao nang gaandam silag lana nga igo gyung makapasigas ilang suga tibuok gyung gabii. Ang mga danghag nag-agad lang sa miagi og sa naandan. Unsa may naandan? Nga kanang pamanhonon di gid na malate. Ngano man? Ah, ikaw pamanhonon ka sa una baya og mga sawa ka, di pa biya ka kahikap sa babae. Sa unang panahon ba? Di ka kahikap oy. Ako karong panahon na, bisag ako gani, hikap man, ginagmay. Ah, kamo dihang nangaminyo karon, karong panahon na, kamong buhi pa ba? Ah, before mo naminyo, wa mo kahikap sa inyong asawa, kamong mga laki. Oy, nangaluya na maging naong ninyo kasagaran. Lain na ron oy. Hikap na. Sa una, excited kaayo ang mga sawa. Kay nga naman, inighumag kasal, una pa siya kahikap. Nya, laki ka, di ka ma-excited, di ka mag-late-late, oy. Mao na ang katong mga danghag, nag-agad sila sa miagi ba, sa naandan. Isa, ay, gamay lang suga, oy, kay magsugod man ginang seremonyas inig ka mga alas 7 gabi eh. Nya, mahuman man na, mga alas 8. Ngano magdaha man tagdaghang lana? Nang atong suga, kaabot manikutob alas 12, abot pa mag-inig alaunas kadlawon. Ana, amo to da sila suga, suga ra ilang gida, wa sila maghunahuna nga, uy, sus kay nag-traffic man di ay, kay do na may daghang checkpoints tungod sa COVID-19. Pandemic man, pila ka buok checkpoints giagian, taas man kaing linya. Ala, na late ang pamanhonon. Niabot alas 12 nas gabi, nakatuog na gud taon sila ginuhat. Oy, pagsigag balik sa ilang suga, kay kutob ra mag alas 12 ilang lana, awa na, awp na. Ang kadtong mga maalamon nga nakahuna-huna na da, nakahibaw na kung say moabot, ah, dugay. Dugang daig lana, siga pa kay suga. Ngayo in taon sila, gai mig jutay bi. Ningon sa tong mga maalamon, ang maalamon nahibaw naman sad. Ingon siya, "Og ako ning kuhaan akong suga, taas-taas sa barong seremonyas niya, mga saba pa ni didto ron ang imahan sa babae, nganong na-late ang laki, di mutaas nig maayo ay siguro mabuntagan pa ni. Unya ang among lana og kuhaan pa ni, di na sad kaabot hantod sa buntag. Kami say makasabaan," kay sa una wa man guni ingon ani electricity, kadto mang suga nga dad-on mao man to'y magtamwag nila. Responsable sila ato. Mao tong wa gid sila mobahin ni siya, "Oy, di na masad paigo. Mahurot naman sad ni. Panggawas na lang mo, pamalit na lang mo dito." Kinsa man say namaligya anang alas 12 gabi eh. Nga sa una alas 7 pa mga tuog naman. Anang gawas gid sila. Pagbalik nila, wa na sila dawata. Ngano man nabalik sila, buntag naman hapit. Kay una pa man nangable ang tindahan mga alas 4 kadlawon, di huwat pa sila. Nakapalit ni sila pagbalik, "Oy, nagdug na ang pamanhonon ug ang asawa." Niingon na, "Wa ko kaila ninyo." Wa na kaila eh. Di na padisturbo. Ambot sakto ba niya akong analysis, murag di man tingali. Pero ang punto ba, kinsa ra may makasuod og langit? Kadto rang mga maalamon. Ang danghag di kasod. Di gyud kasod. Ngano man, ang danghag dali kay mailad sa sala. Ang maalamon di mailad sa sala kay maka-anticipate man siya unsay sunod. Oh, pananglitan pare, tiksan-tiksan ko og mga 20 years old. Nya gwapa kayo. Nya moingon din, "Father, sus, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko?" Nya ako 57 na gud ko ron. Timingo, "Duta niyo, 20 anyos ko ni gud kanindot ani." Unsa may akong itubag? Kung knowledge, moingon jud ko, "Bitaw, pero pwede pa biya sugdan kahit ngayon na magsimula ang lahat?" Ah. Nya mo text-text dayon, "Ikaw ang lahat sa akin." Oh, yun na ba? Wa na. Munindot na na siya. Di pwede. Pwede, oy. Ngano gud taong dili? Basta magdanghag ko. Pero wa ko kahibaw nga ang resulta di ay mamabdos to siya, nya iya ding isultis obispo nga nanami anak, isanksyon din ko sa obispo, kuhaan din kog faculty, di na ko mapari, wa na'y kolekta, patay ko. Wa dangatig tulo ka tuig, wa na ko'y kolekta. Oh, tungod lang to atong akong pag-give in, pero maka-anticipate ko kani peligro jud ko ani nga makasa, unya mawad-an kog faculty ani kay mao man gini resulta ani ana. Inigingon niya, "Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko?" Moingon din ko, "This is divine plan, so don't force the issue." Pero mudot-dot gyud na saon man. Di oy kamao kang mulikay para kamo mga madag-uyab. Ingnon kas imong uyab, ni angkas nas motor kay manuroy ta, nya kamurang duha. Di ka ikaw babae, di ka mag-anticipate. Patay ang purity na ko ani, ay patay good virginity na ko aning kalahong dako. Asa pa lang ko ani ihunong. Manyag adto mo ihunong dito atong hagunoyan. Nya layo kay tanan, mingaw pa kaayo. Mulakaw day ka, imo to siyang biyaan di ay. Di mapugos yung hunong dito. Nya kumot-kumuton man kas dagkong mga kamot. Kay daghan man kayong agta dito la, dagko kay dagkamot, magkumot-kumot iguli nimo sa inyo lata na kay. Mo nang luya na kay kagnaong iguli. Ay, dangtag mga duha ka buwan wa na luspad na kay ka. Punay lang kag pangitag manggang hilaw. Nya kay wa may manggang hilaw la, mga iba na la imong panganon na. Anya unsa man na? Wa ka nag-anticipate. Unya wa para ba ka kahumag eskwela? Grade 12 para ba ka? Grade 11 para ba ka? Nya pobre ra ba kaayo mo? Dako na ra ba kay utang imong mamag papa sa siging paggasto nimo? Nahibaw ka na? Naka-anticipate ka na? Wa kay ang imong knowledge nag-ingon, "Kaya ko to, kaya ko to. Love ko siya." Uy, buangon ka. Ah, sige. Karon, unsa may mga produkto sa wisdom? Sa atong second reading, mao ni ang first very important wisdom nga kitang tanan mabanhaw. Dili ta magpabilin sa lubnganan. Matod pa ni San Pablo, mabanhaw ta. In short, ang wisdom nagtudlo nato, dili ta mamatay. Tuo, dili? Ingna na imong tupad, "Dili na ka mamatay." Ingna. Sige. Sige na, ingna dayon. "Dili ka mamatay." Sige na, ingna, "Dili ka mamatay." Nya minsan, "Nay, diha ka." Isa, lagi, "Di na ka mamatay." Don't worry about death kay mga banhaw ra ta. Mao na ingon San Pablo. Tuo mo na, dili? Kusga. Nya, mahadlok pa mo COVID, dili? Nganong nagtap-tap man mo? So, ang rason ana nganong nagtap-tap ta tungod kay nahigugma tas kinabuhi. Gugma ang hinungdan, dili kahadlok. Gugma ba? Nahigugma kas kinabuhi. Kutob sa mahimo, protektahi ang kinabuhi. Love life. Love life. Mao nang magtap-tap ta. Pero og mamatay ta, okay lang. Kay di man sa na assurance nga nagtap-tap mong dili na mo ma-COVID, labaw na ning wa magtap-tap. Pero angayan bang mahadlok tag ma-COVID tag sa dili? Dili importante. What is important? We love life. O tanawa karon, gatap-tap ta para dili ta mga matay. Pero naay gasigig abortion. Siging abortion. Nangayabag na ta. Mahadlok tang mamatay ang kinabuhi, unya nag-abortion. Mag-average og 50 million abortions throughout the world every year according to the record sa internet. Mutuo lang sa kuan ang internet kay ila man sa gitabulate gikan sa record sa WHO. Nya, ibutang ta lang 50 million ang patyon nga bata sod sa tiyan, pero mogasto tag dako kaayo minilyon aron lang maghimo og artificial insemination, kanang test tube babies, kanang i-fertilize diha sa test tube aron lang yun kuno manganak ang babaeng di manganak. Nya di asay gasigig panganak, patyon sad ang bata sod sa tiyan. Ato nang kabuang na idi manganak, mugastog minilyon para insertan anang naang artificial fertilization aron lang yun manganak. Unya ipalaygit ang kusog ing manganak, paimnon og pills ang kusog ing manganak, hangtod na lang noon mga cancer na lang hinuon, cervix, unsa na, uterus, unsa pa na diha, tungod anang mga virus nga gisigig inom aron dili manganak. Sama na, what kind of knowledge is that? That is foolishness against life. We don't really love life. But wisdom will tell us, love life. Pagtap-tap aron di mamatay nagdali ang tupad nimo, tiwasono na ra ba kay nagdown. Ano, at least ba, imo siyang gipakita nga "I love your life." Ah, sige, ingna, "I love your life." Ingna imong bana, "I love your life." Nya moingon sa imong bana, "How about the life of my kabit?" "I love to my life." Ingna inyo mga anak, "I love your life." Mao nang wa ti ka gipa-abort. Insa unya ma, wa gyud mo mag-abortion. Si Piato gamay day. Pila na ka kabuk manghod nako ma nga inyong gi-abort or inyo lang gi-alihan og kondom or inyo lang gibutangan og pills, nya nangahilis lang sila, manghod unta to nako. Pila ka kabuok? Nya mohilak din kag sugod. "Sorry kayo day. I failed to love the lives sa imong mga igsuon untang gasunod nimo. From now on, mulab dagin mig life." Ah, na na. Ikasunod si mana, buntis ng imong anak, "Ma, I love life." Inka, ngano man dahil isa, "Na buntis na ko. Wa jud ko magkondoma." Isa unya upa mamoy kasal. Ah, imo na sang isulti, "Love your soul." So, human atong higugmas kinabuhi dinhi, mahigugmas atas atong kalag. Unsaon man pagkabanhaw sa kalag? Ug nagpakasaha na ka. Ah, mohilak na sang imong anak, "Ma, I'm sorry, I failed to love my soul." Ya, sige lang, nak. Kanilang ha, kausa na lang ni. Ang sunod ani kinahanglan limpyo na gyud. Ah, sunod tuig na, pakasal na na atong iyang uyab. Ang imong anak, 18, ang iyang uyab, 19, way mga trabaho, pakasal dayon. Ah, pusot-pusot ing anak, patay kag buhi. Nya mo reklamo ka, moingon ka, "Day, daghana sa ninyong anak ko siya, Ma, do you love life?" Isa, Yes, I love life." Isa mo na ang pay off atong imong gipang alihan og kondo, ma. Ako na lang gibawi because I love life like you. Ah, nindota no? Ma-overpopulated ta. Ma-overpopulated? Posible. Posible. Pero sagdi lang, kay kausa ra ta patyon sa Ginoo. Padadaan ra tag usa ka linog nga intensity nga nang kuan sa kasagarang linog karon, kusog-kusog, intensity 7, o padadaan lang tag linog intensity 10, nya mulinog balig usa ka minutos, awa na ay hurot-hurot na ta, gamay lang mahibilin. Kausa ra yung Ginoo, sige ka na. Ay lang mo kabalaka og madatugan mo ang mga bato kani mga building og mga matay mo, total mabanhaw man mo. Oh, di mga tawa ra ta linog, ala, mausab na sa population ani. Ah, patay dayon ka. Inigmata nimo sunod, tuwa na kas langit, sharing the joys of angels and saints. Wa man mo motuo, sige, manindog na ta.